karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Matagsaw sa adlaw. Pero anong... Sod ang ason. Oh. Ayasa. Oh. Ako, Claire. Nganong ni aka. Nagsusil ako sa nahitabo din sa syudad. Wa kay katungod ka manghilabot kung unsa may nahitabo namo. May labot ko. Kay akong inahan ang gipatiman nimo sa imong anak. Oh. Nganong foreigner man ang imong anak? Naswap lagi og laing bata. O kay atribida ka man kaayo. Halalagaw. Pangita ang among anak ni Kent nga nailisan og itom. Ma'am Claire, nganong imo maning nabuhat? Ha? Kahilas ko taon ni mangutanan ako, anak. Kay unsa mo ko na akong gibuhat, ha? Bisan unsaon pa nimo og barog nga nasuwap ang bata, dili ko mutuo ana. O ganun dili ka mo tuong animala ka, ha? Tungod kay nakailan ako, kung kinsa ka. Hoy, animal! Ayaw kong sudya-sudya ha? Wa kay katungod! May labot ko. Tungod kay pasakitan nimo si Kent. Nahibaw ka ba? Nga kung pasakitan nimo si Kent, masakitan sab ko tungod kay Tungod kay in love ka niya? Mao ba? best friend me. Doon na may gipanumpaan nga magtinabangay mi. Pero, ako siyang gitukmod nimo, aron imo lang pakawawan. Unsa mo nimo pagrason? Unsa nimo pagrason iyang mga higala ni Kent kung nganong ito ang inyong anak? Di lagi ito mga mong anak! Dili! Dili gid magpunga og maayo ang tanang mga pinugos nga mga butang. Sibuti mo ipasabot. Akong napugos ni Kent aron pakaslan ka. Busa, akong obligasyon nga tuliro ng unsa man nasayop nga akong nahimo. Dili ka mahimong magpakabit ni Kent. Pagkagnaong. Tunlan ang hugaw mo huna-huna. Tungod kay ikaw ang tagkanugnaw. Hoy! Ayaw kong ing-ana Wa ka pa makailan ako ayasa. Tingali, wagit ko makaila kung unsa ka o kung unsay soda ng utok nimo. Pero, nakaila ko ni Marco. Oh, unsay? Nakaila ko sa lalaki nga lain nimong uyab. Hoy! Hoy, ayasa! Ayaw pa ta kagsulti, ha? Diin ka ng maungan, ha? Dili na importante kung diin ko gikan na maungan. Dili ka kasaligang pagkauyab o pagkaasawa. Busa, ayaw pagpaabot na balikon ka pa ni Kent. Og niya pa, Ma'am Claire. Kung mo gawas ka, ayaw ibilin ni sa ospital ang bata. Ipaatiman ni sa akong inahan. Wa kay labot kung unsaon ako ang bata. Kung imo siyang iabandonan, sultihan ko si Kent bahin kang Marco. Ayasa, ayaw ginagbuhata. Ako ning buhaton. Kung dili ni mo mada ang bata paggawa sa ospital. Ayasa! Ayasa, ayaw patakag ukap na imong baba! Ayasa! Ayasa! Bisit! Bisit! Anong nahibaw masabahin kang Marco? Oh, ay isa. Saman, nagkasulti na mo ni Ma'am Claire? O, ma. Nya usa bad gipalayas sa taniya. Si Hans ang makapalayas na to, ma. O kung mahibaw si Hans, ganyan ko sa ospital. Nakasiguro ko nga, masuko kini. O posible yun, napalayason ta. Ha? Og ma, dili na ta mahimong mo balibad, kung palayason man ganit ta. Uy. Oh, nahala. Maumang ka ha. Unya, kining batang sinalikoy sa inahan. Kung magawas na sa ospital si Ma'am Claire, dada ang bata, ma. Ah, Ikaw lang unay atiman niya. ha? Kabudlay ba ya ining kinabuhi? Uy! Ma, makaluluoy ang bata kung dili nato si Ate Manuel. Ay, kayo. James. Oh. James, may kay ni anak ka. Ambi mo cellphone. Kasi si Tawgan mo. Diyan nasad. Tindong pagkita ng ospital lagi. Si Hans akong tawgan. Ay, si Hans eh. Naki number ni Hans? Na.
Kinahanglang iyang mahipos ang iyang pangasaw unon nga hilabtanon. Hello? Hans, nganong kibuhian man nimo si Ayasa? Sige buhian. Gisung ko ni Ayasa diri sa ospital. Iya kong gikasabaan. Napa ba siya diha? Abot lang ko na apa ba? Nang hilabot na sa among kinabuhi ni Ket. Ug iya pa kong gihulga. Usa yung gihol ganin. Nasuko siya nga naswap ang among anak ni Ket. Manawag na ko ni Ayesa. Bye. Ma, kanong gubot man ang akong kinabuhi karon? Kanong nagpadaog man ka ni Papa? Kanong nisugot man ka nga makaanak sa lain si Papa? Wala ni sabay sa pampang si Kent. Kent, hain man ka karon. Gusto, ako sing tawagan. Bahala na. Salamat nga. May bagti nga pikas linya. Si Ayasa. Kent? Nganong iko man ang nadi mong gitutukan ka ng imong cellphone nga nagsigi og bakting? Nang Marta. Ikisa man ang nanawag nga dili man imo ganahang tubagon. Si Ayasa. Oo. Ang pangasaw unon na sa imong magkuwang? Oh, Nang Marta. Ngano nanawag man siya nimo? Best friend mi. Nagsinaaray mi nga kung doon ay problema ang usa. Tabangang sulbad. Unsa? Nakakita kayo ng pugong sa buhok na nga may butterfly. Pugong man na sa buhok sa babay. Mauni ang gihatag ni Ayesa nga timaan sa among pagka-BFF. Best friend forever. Mao ba? Pero Kung best friend mo, nabala ka din na siya sa hitabo nimo karon. unang, pero nakasaad ako niya. Gadili na ko makikita niya. Gabuha na ko siyang pinapuhi. Kent. Noon sa magkaday ko si Kent. Ngano dili man ito bago ng akong tawag. Oh, si Hans. Hello? Hayon mo ka karon. Di ako sa iyong bahay sa Pangpang. Tugusan mo ka diha. Wa ka magpakabanas pagpangita ni Kent. Aron magsusi ko na unsa na siya. Mong ako na lang ang mangita niya. Importante gid kayo nimo si Kent. Kadaghan na ka mangutana, ana. Mao gihapon nga akong itubag. Hans BFF me. Busa, kung sa may dili maayo nga nahitabo sa iyang kinabuhi karon. Kinahanglan ako sing ama-aman. Tungod kinahibaw ko nga. Naginusara lang si Kent kami itubang karon sa iyang problema. Ayesa, balik na diri sa bahay. Dili, Hans. Unungan ko si Kent sa iyang problema karon. Busa, pangitaon ko siya. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sadnakong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!